Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato may gobernador sa Judea, si Herodes may nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsoon may pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite. Si Lisanias may namunuan sa Abilina, ug si Anas ug si Caifas mao'y mga pangulong pari. Nini gayong panahon na ang pulong sa Diyos miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga wao. Busag iloko pagtaak ni Juan tibok kayutaan kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyae ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. O makita sa ng tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kumusta kamo tanan maigsoon? Bless na bless. Akong kita din ng atong SB Honorable Jojo ug si former SB Ma'am Angel sa ba mga SB nga ako nakita na wag na amon das likod ako sa ubang opisyalis sa atong lungsod barangay. Good morning ni Johorot. Good morning. Good morning yung tanan ba? God is good All the time. all the time. God is good. Atong pakpakan migsoon ang atong Ginoo. Ikaduha nga Domingo sa Adbento, humot-humot ng Pasko mangigsoon. Kumusta na ang inyong mga panimalay migsoon? Nakaready na mo sa Pasko? Na mo'y mga dekorasyon? Nakahimo na mo dekorasyon? Wa pa? Dere coming soon pa. Pwede pa man nga dili sa kay Adbento pa maron ya usually masugod tag dekorasyon kana inig sugod na sa misa di Galyo. Pero pwede gihapog advance, no? Tungod kay we have the longest season of Christmas in the whole world. Ug sugod na katungwa pay COVID, magbeer na gani, patukar na dahil mga Christmas songs, Christmas carols sa mga malls. Pero karon mga mo 2 years na ni subdued man atong celebration mingsoon. Last year gani akong ingon nga di na lang sa kahita magbunggag mga Christmas lights or Christmas decors tungod kadaghang mga tao naglisod karon panahon na. Kining atong igasto sa atong mga Christmas decors, ato na lang ning ihatag, ato lang ihatag og mga pagkaon sa atong mga igsuong gigutom. Malipay pa sigurong Ginoo
nga magtan-aw nga nakakaon magigutom kay sa daghan tag mga decor wa ta makatabang sa ato si katawo. Amen. Sa akong pagpumalandong maigsuon sa atong mga pagbasa labi na sa Ebanghelyo, nakadumdum ko sa commercial before sa Hinebra. Kinsa may mga Hinebra fans din Oh, mga barangay Hinebra, ara si Attorney Jojo, konsyal. O na pa, si Brad ito, di ba? Daghan-daghan mga fans sa Hinebra din Mga way back, mga 1990s, siguro itong commercial. Ang commercial sa Hinebra, ningon, kami sa barangay Hinebra, iihi lang ang 3 aso, bumabaha na. Kaya nung nanganak si Erica, tinawagan ng kaniyang asawa ang kaniyang mga barkada. Inihanda ang daan para sa pagdating ng doktor na magpapaanak sa kaniyang asawang si Erica. Kaya nilagyan ng mga kahoy, inilinis ang mga basura, tinambakan yung daang may putik, at sa kabutihang palad nakarating din ang doktor at nanganak ng matiwasay si Erica. Kaya ingon din siya, magpapainom ako. Ay, barangay Hinebra. Grabe ka nindot. Sus, kadto nga commercial may suon kung buto hunaon. Usa masabna sa mga tema sa atong mga pagbasa karon. Dili kay magpainom ta kay maabot atong Ginoo. Pero ang punto mao nga adunay preparation kay naay maabutay. O gani ang maabutay pinaka bililhon sa tanang mga bililhon. Tungod kay atong gipaabot ang atong manunubos. Amen. Marusundog tang Archbishop ba? May masag amen na yan. Nakadumdum pa ganita katong panahon nga bag-o pa lang niabot, kadtong niabot ang atong pinalangga nga Santo Papa, si Papa Francisco. Grabe ang atong gihimo atong preparation. In fact, daghay mga security personnel ang giandam niya atong panahona. Ug unya miabot siya sa Pilipinas. Kami niadto na dito pamangko sa seminaryo mga igsoon. Kadtong naay misa sa Luneta. Layo-layo pa gani, 1 week before sa misa, nangandam na misa among dadunon. Nagandam mi og sandwich. Unya gibutangan namo og kanang palaman. Naami tag sa katubig, na bottled water. Unya naami ringkot. Unya kada seminarista og duha mi kapari nga kauban, naami tag isa ka napsak, naa dito ang pagkaon, naama mong tubig, naamong ringkot, og naami pakitmani. Sus timing ra gyud mi igsoon. Kay ngano pag abot dito sa Luneta, nagkabuwag-buwag may intawon mi, perting daghana kayo mga tao may igsoon. Di ka magkabuwag nga inig tukmo dito sa mga tao. Mupaingon ka dito, di na kakapaingon si mong tuo kay pagkadaghan kay sa mga tao, nagkabuwag-buwag na intawon mi. Unya kung mag-CR ka, mag-ihap kag pila ka oras adisir ka makaadto CR. Unya pila ka oras sa adisir ka makabalik, perting daghan ng tao. Mong akong gihimo, first time ko 8 hours wa ko'y inom-inom tubig, wa po ko'y kaon. Niuwan man to, ako lang baso ng akong wait sa tubig uwan. Nya akong kuanon to akong perting uhawan na gyud ko ug mainom ko niya akong dang tubig. Sigurado mag-CR mahintawon ko madto mangita ko CR. Mao nga 8 hours wa ko maka-CR, wa po ko makakaon. Tungod kay 8 hours mi nga nagpaabot
sa pag-abot ni Pope Francis. Ang iyang misa alas 3 sa hapon, namaktas mi sugod alas 5 sa buntag paingon sa luneta. Mutoy pinakataas ginamong paabot may isuon, but it's worth the wait. Nganuman pagkanindot sa imong pamati katong niabot na siya, grabe yung mga tao, danghan ng mga couple nga among tapad nang hilak sila. Ay Papa Francisco, sus, imo ma-feel gyud nga you are with somebody who is so holy. Mo po na akong na-feel ning kusus niya gid ning tao nga balaan. Inig-smile niya, mawa ang imong kakapoy, mawa ang imong kagutom. Pagka magmisa, dito paintaw na ako nabati ang grabe kagutom mangigsuon. Nagsakay ko og jeep, pag uli namo, paingon sa among balay sa Santa Mesa, nagdaguok na yung taon ng akong tiyan. Ko Ginoo, paabta yung taong kog CR ani mapatay na ning akong tiyan ani mo butuhay na. Nakaabot yung taon, salamat sa Ginoo. Ako ning gisulti may gisuon tungod kay grabe ganing atong preparation pag-abot Santo Papa. How much more ang atong manunubos ang atong gipaabot. O maganing espesyal kayo kining mga panahona, upat ka Domingo sa Adbento. Ang tema kanunay pagpangandam, pagtukaw, pagbag-o, pag-andam. Mao kanay kanunay nga balik-balikon nga mga pagbasa nga tema karong mga Dominguha mga igsoon. Bisan gani mga misa sa weekdays. O gani karon sa Ebanghelyo, mo kanay gisulti ni San Juan nga magbubunyag. Andama ang dalan sa Ginoo. Pabunyag kamo, hinulsuli ang inyong mga sala. Tungod kay nahibaw kita ang atong Ginoo sa iyang pag-abot karong Pasko. Mupuyo siya, of course, ato siyang kauban ning atong balay ilampuanan, ning atong simbahan. Pero mupuyo siya sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Mga nindot kayo pamalandungan may igsuon, unsa na may naghari diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Si San Juan nga magbubunyag atong nadungog sa Ebanghelyo, miabot kaniya ang pulong sa Ginoo didto sa kamingawan. The desert mga igsuon has a very deep symbolism in the Bible. Tungod kay nahibaw kita nga ang atong Ginoo sa dihang magsugod na siya sa pagsangyaw sa maayong balita, 40 ka adlaw sab siya dito sa disyerto. Ug daghang mga propeta, sila propeta Isaias, sa ilang pagpangandam sab sa ilang misyon, dito sab sila nagahin og panahon sa disyerto. Tungod kay kining disyerto, simbolo man kini sa encounter sa tao ug sa Dios. Na magani kanta amot sa title ana mga igsoon, in the desert you can't remember your sama na title na, di ba na kanta na sa ato pa kining disyerto mga igsoon, musab kini ang lugar nga ato'y encounter ang Ginoo. There's no need for us in fact to go to the desert, tungod kay kini usa ka simbolismo nga kining ang disyerto pwede sab kining disyerto sa atong tagsa-tagsa ka mga pagtuo. And for me, our experience of COVID-19 is also a desert experience, because in this experience may igsuon sa atong panahon karon sa pandemya, nindot kung atong pamalandungan unsa may gisulti ka ang Ginoo sa matag usa kanato.
Nindot kayo nga after niining pandemya, we will emerge having greater faith in God. Siguro kini mga panahon na ang Ginoo mingon sab siya kanato, anak, salig lamang kanako. Ako ang tinubdan sa tanan. Ako ang sinugdan, ako sab ang katapusan. I am the Alpha and I am also the Omega. Mga wala kitay laing gisaligan karang mga panahon na maigsuon kundili ang atong Ginoo. Mga nindot kayo, no? Nga kining atong gisagubang karon desert experience, inay nga mas mahuyang atong pagtuo, mawad-an tag pagtuo sa atong Ginoo. Nindot nga kining panahon na mao kini mas makapalig-on kanato. After this experience, mayon kita come what may, ato nang naagian ang grabe nga pagsulay sa atong pagtuo kining COVID-19. Pero wala gihapon kita matayog sa atong pagtuo sa Ginoo. Nagpabilin nga buhi ang atong pagtuo. And in fact, kanatong mga Pilipino karong panahon na, bisan panahon sa COVID, we dare to celebrate our 500 years of Christianity. 500 katuig nga pag-abot sa atong pagtuo, wala kita matayog bisan niining pandemya nga atong nasinati karong panahon na mga igsuon. Mao nga kining panahon second Sunday of Advent, ang mga pulong ni San Juan nga magbubunyag mipalanog sa matagos sa kanato diha sa atong tagsa-tagsa kamakasing-kasing. Andamo nato ang dalan nga agian sa Ginoo ug atong paningkamutan ang atong kasing-kasing nga nangaluya usahay nangasamaran sa sala, atong mapalig-on, atong mapabalik si Ginoo aron nga sa iyang pag-abot karong kapaskuhan, kitang tanan andam nga mopahimugso kaniya diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Amen. Atong Amen. pakpakan migsuon ang atong Ginoo, ang atong patron. Manindugtan tanan migsuon ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang si Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Berhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, milansang sa krus namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa katlo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan, makagahom sa tanan. Gikan didto balik siya, hukom sa buhi sa minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pangaigsoon si San Juan magbubunyag nagmantala nga ang tanang katawhan makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa masaligon kita magampo alang sa mga panginhanglas tanang mga anak sa Dios diya sa atong pagingon. Dios sa kaluwasan, pataling hugi kami. Diyos sa kaluwasan, pataling hugi kami. Nga ang simbahang Katoliko magmaputli og mawalay buling diha sa tananiyang mga sakop. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, pataling hugi kami. Nga sila nga namunuan sa atong nasod, kanunay mo patuman sa mga balaodnon nga makaayo alang sa tanang katawhan.
Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalanlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Chivalry Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. O Diyos sa kahilom, sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ato sa ipadangas nitong amahan, atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo. Makagahog maluyon nga Dios, alang kanimo ang tanan, butang mahimo. Hatagig katumanan ang mga gipangandoy o gilauman, kay masaligon kaming nangamuy kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.